tong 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 sahur. Patatatatata. Edsel, tong sahur. Sahur, baririna. Nakita mo dagito Edsel ni wara. Tatay ko pa lang ay bagbaga nga itarimaan nyo, naggatasan nyo. Oh, dagito bigatan pa ilang nakang ang raga kun kanya yung anak ko ni. Kunak na itarimaan nyo, tigam gamit nyo, dagita nanganan nyo. Kita nyo din nagayayaman niya dyan, dagit dito iso dyan, nakawarwaran na eh. Ay na, po itarang nahaan nyo matan Ni mame, kumatanggatang titoy, sinuayayamin may agungat-unga. Anyang natangarot agajay ayam ngay mame, pang display. Ay na, dayta ti paglaingan nyo. Dayta, dalaing nga sumungbat. Yung may baong kayo, di kayo maibabaon, di kayo maisimpa dagitoy. At ti paglaingan nyo, nalaing kayo nga sumungbat. Tarimanan dagitoy. Ay na po, bumakitak nga dagos no. Kasta ti pampamayan nyo kanya nga mami yo. Un mame, kuya, ajay mamot Peppa Pig buyan ka. Kayat. Muntik nga ron kayat. Meni kuya, garagaret. Na kayo ta. Sige. Kayat ko nga ron jitong tong tong sahur. Kayat ko aji Peppa Pig. Mame, ni kuya ni agkarakaret. Ano na kayo una? Kaminsan kaya? Kayat ko nga ron jitong tong tong sahur. Kayat ko aji Peppa Pig. Tong tong sahur. Peppa Pig. Tong Ay, sahur. ako, dagit hindi kayo bayagkal na. Hindi mata cellphone. Dahil tala ti pag-apaan nyo nga kinanayo na tala. Cellphone ti kupaan nyo. Tong sahur. At tala ti pag-apaan nyo. Ay na po, Edsel, takunak ni nga. Ayusan tatay, din pa ila na ayos. Win mami, puro ka win mami. Di malagad may ayosan. Ay na po, dagit ti ngobingan. Nitan nga men. Sika! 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 Di ka bayagkal na. Nagkakalag sa manan, di ka bayagkal na. Kaya iyo, taid kang kay tibadang, kaginagad kay latan. Naapo kas lalahan kay nga agkabsat. Di ba ko na kanyayo, dapat ang kay agkinkinari, agkabsat kayo. Ay naapo. Di kayo lang na mananawa ka na yun lang akasta. Binigat ka nga agap-apa nga agkabsat Di kayo lagaro din makatultulong agisimpat tagamgamit yung akong punakon. Ay naapo, pumuraw ti ormuto kanyayo nga duwa. Nga kay mutan. Nalakaak nga bumakit kanyayo nga duwa. Ay na, no, handak na dengdenggan. Agbiro kay latati sa bali nga mami yon. Andak na tangaw awagan nga mami yon. No, handak na dengdenggan. Andak na tangaw awagan ti mami. Okay, kumare!